daghan kayrong nagkagubot dinhi sa atong mga katawhan nga nagtuo ni Kristo. Naiuban ang Biblia ra gyud mao'y ilang sundon ug wa masuwat sa Bible dili tinuod. Mao na ilang giingon. Basta wa masuwat sa Bible dili tinuod. Unya unsa man? Uyon mo ana. Mo na gasigig lalis mabasa ba sa Biblia nga naay pulong Katoliko? Ana. May pami kay naagid mi sa Biblia amongan la siging lalis. Naabas Biblia nga mokalawat ka pinaagig kamot. Nga mutana sang uban unya naa sa Biblia nga mokalawat ka pinaagig bakba. Mga kanang mga inana ba. Naabas Biblia nga ang laki o ang babae di gyud magbuwag naabas Biblia nga ang babae o babae pwede magminyo wa mana laki og laki wa sad. So mga butang nga importante kay natong pamalandungan sa mga magtotoo. Si Kristo miklaro gyud dinhi daghan paunta kay kog isulti ninyo pero dili pa mo makatugkad, pero inig-abot sa Espiritu Santo tudluan mo niya sa tanan nga akong isulti kaninyo nga di pa ninyo masabtan unya masabtan na ninyo og apil na ang mga butang umaabot. Sa to pa 2,000 years ago gisulti ni Kristo, naghuna-huna na siya nga dunay umaabot. Mao na karon ingon dayon kanang mga gibuhat ninyo mga Katoliko, sige mog simba anang mga larawan sa mahal nga Birhen Maria, larawan sa mga santos. Ana naa din sa Bible. Gibawal na sa Bible mao gid ni atakihon nato. Niingon bisag sa unang pagbasa niingon man si San Pablo, ang Ginoo dili kana mga binuhat sa kamot sa tao, sa kahanas sa tao. Mo na ayaw mo pagsimba ni anang mga larawan. Nang ano man tanggabutang man tanin daghang larawan. Sayop ni. Nda. Hilom lagi mo. Undangon sa din ako akong pagkapari san. Asag nila nga diha sa larawan makakolekta mo sa tang. Mo na tinuod ba nga nagsimba tas larawan? Wa kita gasimba sa larawan. Ang kana ra gyud mga tao nga nagsigig tan-aw nato, mo'y nag-ingon nga nagsimba tas larawan. Pero ang tinuod, ang atong gitan-aw nga larawan hunghong ni sa Espiritu Santo nganhi sa simbahan aron pagpahinomdom nato kinsa ang atong mga heroes sa pagtuo. Mga hero ba? Tanawa ng ato mga hero sa nasod. Di ba? Butangan man nato sila og mga sitawag na estatwa ba kana kana monumento ang kanang mga sikat nga basketball player Michael Jordan, Magic Johnson, ang mga sikat nga mga boxidor si Flash Elorde, kinsa patong uban nga kanang mga sikat ba, mga sikat nga mga tao, sikat nga mga heroes like Jose Rizal, Apolinario Mabini, kanang naang nanghitabo sa mga ganing event sama anang kadaugan sa Mactan, si Lapu-Lapu, gipamutangan silang monumento nga na ang ilang mga larawan. Nga naman, aron inigtanaw nato, mahinumdum tanila ang tinuod nga gisimboluhan anang larawan. Common man na nga paningahanglan sa tao, makapasatisfy man na sa tao. Pero na nang naakay gihigugma nga close kay siya nimo, nya namatay na siya. Siging daan ang picture
siging hawk-hawk anang picture. Hastang pare mo, hawk sa panagsa. Naamasad ni amo kung kamo sa no. Sa man din ng among kasing-kasing pusong bato. Sa ato pa, nganong ato mangyong ipamugos ang pag-ingong nagsimba ta sa larawan, nga ang atong gisimba maoman ang gilarawanan. Ang atong gisimba maoman ang buhing Dios nga matod pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, wa ninyo mailhi. Mo nang ningon si San Pablo, ipaila-ila nako ninyo karon kinsa ning Ginoo. Na karon kinsa may mo paila-ila natos Ginoo nga usahay dili nato mailhan kining mga santos nga atong gibutang. Inigtan-aw lang nimong San Vicente Ferrer, mahinomdom dayon ka si San Vicente Ferrer nagsigig sunod sa Ginoo, wa gyud mangwarta, wa mangaway, sige gid siya hiusa bisag nag-away ng mga tao, iya gyung hiusahon, siging tabang sa mga kabos, sa mga masakiton. Inigtan-aw natong San Vicente Ferrer, inig unsa nga na? Inig debosyon na to niya, ato dayong mailhan ang Ginoo nga maoy gi alagaran ni San Vicente Ferrer. Nya kita dayon mosunod dayon taniya. Inigtan-aw nato sa mahal nga Birhen Maria nga naa purti gid niyang higugmaas Ginoo, gugma kayo sa Espiritu Santo nga bisag unsay isulti sa Espiritu Santo sundon lang yun niya. Nigtanaw na to siyang larawan. Niyarang among model sa obedience sa Ginoo ay. Niya ako rabag, supak-supak rabakos Ginoo. Sige rabakog pamalikas, sige kog dumot. Maingon ditas mahal nga Birhen. Mahal nga Birhen, tabangi ko be nga. Mausab ko, pero ata magsimba niya. Nagpatabang lang ta. Saom niya kung kinaiya nga. Mangumpisal ko karon inig kasunod adlaw, balik naman sang sala. Nya mamugos ra ba yung kumpisal sa dayon igsunod adlaw padir pa kumpisal la ko kay nakasa gyud ko padir kanus aman imong last kumpisal adtong niaging adlaw anong paspas mo ikang kumpisal padir di gyud ko mahimutang padir kasa ko biyon sa mahimong sa kapamalikas lagi ko padir ba akong nakasaba ng akong anak mao ba katong niaging adlaw nga nangumpisal ka mao sa di mo gisulti mao lagi padir kato sang niagi pag yung kumpisal mao gyapon mao gyapon padir mao lagi padir tabangi ko nako ayaw na lagbalik ko kay ikaugmaan mao na sad ni nya imo pa jud kong dali-dalion kumpisal yun kay di jud ko pwede makasimba padir dili ko ka kumpisal kuwang ka sa pagsabot. Gatuo lang kag ang kumpisal mura na siya og alcohol nga gibutang des kamot gawas ba nga pasiriti akong kamot be nga ini kauga na sad hikap-hikap ka dito pasiriti na sad be ana igo ikap-hikap di oy inighuman nimo kumpisal ang imong way of life duna gyoy kausaban kung maminaw ka sa Espiritu Santo dunay kausaban. Niya kay ang imo ramang gusto nga malimpyuhan lang ko kanang feeling nako nga mura nako na kuan ayaw paminaw sa Espiritu Santo nga Lord sige man kog pamalikas unsa may sunod mo kumpisal ko mamalikas na po ko unsa may sunod ingon ng Espiritu Santo butangig packaging tape imong baba mayo nang dunagi external sign butang magimo ng mask gani din amo na maklaro butangi og mask dire nya sa ilawom day packaging tape sige lang ingon wa na balikas mga usa ka semana nimong himo ana maanad ang imong baba nga di na mo bukag balikas imo dayong tangtangan ang igtangtang nimo na nahurot og ka nunot ang imo dinhing nabil pati sakit ka pisti bian awan nasad imo na sang anaan litok man gyud imo na sang butang packaging hangtod gyud nga maanad ka nga makaingon na ka nga di man di ay sayo ning di ta mag storya kuan magsikag handom niya kita mas Ginoong maayo kay nimo pagkasulti away pagkabuhat tagaan day ka grasya abli nimo sunod wana di na ka mamalikas you hate anang maong buhat katubitang akong niya ko'y gitambagan nga nagpuyo-puyo niya pag humagtambag nako sa una magsige jud ingon lisod kay pader lisod jud kayo karon kay ang iyang kapuyo nga laki
Nibiya man, gibiyaan man siya nakig minyo maglaing babay. Di hapit siya maghikog. Nakunya karon. Balik mo siya nako. Pero wa sa kumingon nga kami na say magpuyo. Nakunya karon. Ingon kas una di pwede. Di ka mabuhi og wa siya. Karon gibiyaan naman gyud ka. Namatay day ka. Ni siya may king ihikog pa din nako kanay makamatay nimo. Pero ang iyang pagbiya, ang kasakit sa iyang pagbiya, wa makaunsaay nimo Imo ra gitong una-una, patudlo ra gos Espiritu Santo, sunda ra gud ang mahal nga birhen, pag rosaryo ra gud. Sige siya rosaryo, gyud hotdon gud niyang upat ka rosaryohan, hilak og maayos pagbasol after mga 3 months. Nawagtang tong iyang kasakit nga gibati diri. Ang sunod pa gyud, nagguilty o giluod kay siya og nauaw sa iyang gibuhat. Kay iyang yung feeling, nagtan-aw niya ang mahal nga birhen o ang Ginoo sa iyang gibuhat. Uwaw kay siya. Pag human ato, nanindot na iyang kinabuhi. Karon nindot na iyang kinabuhi. Sa to pa kung maminaw tas Espiritu Santo, tudluan ta niya. Pero unsa may tinuod nga pagsimba. Matod pa ni Kristo, magdaig kamo kanako, inyo kong himayaon. Kay ang tanan nga ni anako, iya sa amahan. Og sa inyong pagdaig nako, daigon sa ninyo ang amahan. Ang tanan nga atong buhaton dinhi simbahan. May naa may larawan o way larawan, kining atong mga debosyon, kanang prosesyon, kining atong Flores de Mayo, dili gani ni nakatumong sa paghimaya sa Dios, maunay gitawag og binuang ng pagkaampuan. Ang ato na ganing gihimaya, mao na mismo ang larawan na atong gisimba. Mo nang moingon tab, larawan sa mahal nga birhen, milagrosa kay ning larawana, kanigyoy akong hikapon isa. Kana ding birhen di anang may kapilya sa awa, nailabot pinigyong larawana. Gitawag na naog fanaticism. Adi sa nato ilimod, ni ay daghan dinhi sa Katoliko. Ingon ana, Santo Niño, kadtog yung karaan, kadtog akong hikapon kay karaan gito. Kani dayon nindot man kaning Santo Niño, awa nay gahom diha. Kini gyud, giblisingan man is pare sa da, otro sa tong paria watoy grasya. Kani gyud, kani. So obispo ani sa Jesus hingwarta kitong obispo kani gyud kani. Fanaticism ang tawag ana. Tatong dihay born again nga suod kay nako nga pastor, siya kamo di pa ko adto pari wa pa ko mosuod seminaryo. Ikaw ba Chris, kamo simbahan ba Katoliko? Siging simba ng larawan. Nako, wa man may magsimba. Tuwa mo mis Ginoo, amo ra man ang age. Ay nagsimba mo, muluhod ko mo dias larawan. Nako wa man ko muluhod dias larawan. Nagluhod ko ngadto mas Ginoo. Ingon siya, nganong inyong nangibutang sa altar nako? Kuha, inigluhod nako, kuha ang larawan. Tanawag mo undang ba kong rosaryo? Nako inigluhod nako bang? Kuha ang larawan, bukaan at tanan. Maundang na kong rosaryo? Dili. Kaya nga naman, ang akong giampuan, di man ka ng larawan, kato mang Ginoo, idra man na siya, nagasipit man siya Bible, nako, nganong gadaman ka ng Bible? Siya pa mo ang pulong sa Ginoo. Nako nga binuang dia kani akong pulong kita day ka. Nako kani akong pulong kita ka. Insya wa nako niya kana imong gisipitan kita ka. Kita alarawan na sa di makita nga pulong, nagsimba sa di kag larawan kay sige kag sipit-sipit ana. Sa diloy ang pulong sa Ginoo nako larawan lagi ng Bible sa pulong sa Ginoo. Giprinta ra gud na nagoy anay printa nga Hebro ang kaning iyang kaning unsa na pagkasuwat, naa say Latin, naa say Aramaic, naa say Cebuano, naay Tagalog. Sa to pa larawan nga nagkalain-lain sa pulong nga dili makita. Kita di mo ani akong pulong. Pero isuwat din nimo, kit-an nimo. Ay nako simba sa kaglarawan, labay ng Bible. Ilabay na. So, yung gabaan tan. Gabaan ni ka ng Bible. Mo nang di sa namo ilabay among larawan, kay ako sa nang giila nga agianan po na presensya sa Ginoo. Depende na nas larawan. Mao na siya. Pag abuhuman ato, wa na may mag-istorya. Bitaw, nagkasuod big maayo. Gani,
kay ko aman ni siya sad murag may pagka-related sa Katoliko, ako pag-blessing sa ilang balay. Blessing ko dito Wala siya manguros. Manguros ang alam sa mga santo-santo. Wa manguros ako. Piksa tanong karos bindita, basom, yung karon dia. Motoo man siya sa blessing. Padir, kaya di pa ko karon na pare na ko. Padir, blessing ang balay na. Pa-blessing ang balay nga. Born again ni siya. Ngadto na ko, pagpanguros akong ipasiplatan ba? Ngalan sa man sa anak. Wa man manguros. Ako, daghanon ko nirog hapak o bindita ron ko anak. Da panghapyod lagi snaong dako murasag nang uros di man nguros ang larawan nga dili muda nato ngadto sa pagtan-aw ug pag-ilas Ginoo sama ni atong nakita ni San Pablo sa Areopago dito sa Atenas maunay mga larawan nga supak sa gustos Ginoo ang larawan nga makapasamot sa atong debosyon sa Ginoo, makapanindot sa atong relasyon ug makapadasig nato pagsunod ug paghimo sa iyang mga kasuguan, maunay larawan nga gitugot sa Ginoo. Mao na Espiritu Santo gyud magsulti ani. Sige, manindog na ta.